Mag-ahisgot ta karon about the baptism of our Lord Jesus Christ. Last Friday, we celebrate the Feast of Epiphany. Wiriin ang Ebanghelyo. O uban ng Ebanghelyo nagahisgot kini. Mga wise men na seeking Jesus for 2 years. Dili gani sila mga Hudyo. Pero nangita sila kang Jesus for 2 years. Kaya nagatuo sila sa propesya nga ang usa ka bata matao. Nga siya tawag Jesus ug siya ang muluwas sa kalibutan. Following the stars as their guide. Tanaw lang nila ang bituon. Karon kay daghan naman kay nang gawas. Sa klase nga bituon, no? Daghan na buhat-buhat. No? Daghan na buhat-buhat nga dili eksakto. Oh, nag-originate ni gihapon astrology di sa Bible. Patusahay isagulan ni og dili eksakto. No, mo ning atong batayan. Unya kung basahon nato sa Matthew chapter 2 verse 11. Pikas. Matthew chapter 2 verse 11. Managaingon verse 3 man verse 2 di ay. Unya misulo sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila og misimba sa bata. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyang bulawan, insenso og myrrha. Nang luhod in respect to our living God or Jesus, miluhod sila og musimba kaniya. O giablihan nila ang ilang mga gasa o mihalad siya kaniyag bulawan, insenso o mira. Karon nga panahon, unsa may ato ihalad niya? Nga wala man tay bulawan, wala tay insenso o wala tay mira. Unsa ang atong ihalad? Kung muadto ta sa Romans chapter 12 verse 1 and 2. Nagingon, busa may igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan og makapahimot kiniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiyon sa pamantasan ining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong hunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo ug hingpit og makapahimot kaniya. God wants us nga atong ihatag. Verse 1 ang atong lawas. You give your body. You give your mind. You give your will. Ang Romans 12:1 mao kini ang matuod nga halad nga inyong ihalad. Amin bata ana. Di naman takadalag bulawan. Kaya basi mo yung mahal naman ko. Ihatag na ako akong sing-sing o garitis. Nang mahal na. Wala ko isuot. But God wants us. Ihalad na to ang atong kaugalingon. Ang bautismo ni Kristo nagadala ka nato o grasya o kaluwasan. Baptism opens the door of the kingdom to us.
Mauna ang mga bata, angay gyud natong bautismuhan, kay it is the entrance of the child to the kingdom of God. Why? Romans chapter 3 verse 23 ngon, for all have sinned, come short of the glory of God. Ang tanan nakasala og nahilayo sa Dios. Miski day batang gamay bisap, yes. Naa sila'y sala nga panulundon ang bata ug ang tanan. That is why it is important to have your children baptized. Importante nga bautismuhan yun na. Pero katawan ni usay ang bautismo na to. Nagkakaitag maninoy, maninay, may lang muskaon. Pag human na bunyag, wala na responsibilidad, biyaan na nato. Di galing ta mo care sa ila. Panahon Pasko, mutago na lang. Okay, mamasko man. That is why it is important to have your children baptized. Christ was manifested when He was baptized. The scripture says in Mark chapter 1 verse 11 and 12. Marcos 1 versikulo 11 ug 12. Nagingon. Unya may tingog gikan sa langit umingon, ikaw ang pinangga akong anak. Mahimot ako pag-ayo kanimo. Diha-diha gipaadto ni Hesus ang espiritu ngadto sa kamingawan. In verse 10, sa pagkawas ni Hesus gikan sa tubig, nakita niya ang langit og naable og mikunsad kaniya ang espiritu sa dagway sa usa ka salampati. Unya may tingog gikan sa langit nga nigingon, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako kanimo. Sa atong gihimo karon nahimuot ba kaya ang Dios sa nani? Gamay ra gyud ta. Some siguro na atay kahadlok tungod sa hangin o sa tubig na sad. Ang uban na makwit ba? 5,000 na sad. Apay uban nagmahay-mahay ka, wa matagaig 5,000 mapalista. Gusto pa yun mo pa importante. Now, the Spirit of God descended upon him like a dove. And that became the starting point of the ministry of Jesus for the people. Mausab ta mga bata nga angay natong bautismuhan. That's why we baptize infants. Baptism by the grace of God ushers us into the salvation, kaluwasan of Christ. This is the reason why we baptize infants, because we are saved through grace and not works. Why? Wait until a man can work and earn his salvation. Mabaya natin mga maninoy og maninay. Gusto nato ang atong anak mismo ta ginikanan atong pabunyagan para makabaton og kaluwasan o biyaan na dayon nato. When there is trouble in the family, maapektuhan gyud ang bata. Nagingon ba ang Bible, train your child when he is young, and he will not depart from it. Even a child, nga atong bunyagan, wala na siya pagsabot karon kung siya atong gihimo. Can the parents not choose to bring the salvation to him? So infants were baptized, marked by the seal of Christ as his own forever. Pag-abot niya sa age of accountability, natin mga bata dre, mga gagmay, it is the responsibility of the parents and godparents. Di lang tangaman bunyag kaon na dayon ta.
Lipay-lipay, niya pasagda na ito ang mga bata. Responsible mo sa pagtubo ng mga bata. Agod ang bana o kasawa, kung dili maayong relasyon, samot man, kulot pas lukot ang imong anak. Ay dili ka maayong ehemplo sa imong ginikanan. Kamo mga ginikanan. We must be responsible parents. Nga dalhon nato, nagsaad mo nga dalhon ninyo ang iyong anak sa pagtulunan sa simbahan, pag memorize our Father Creed. Pero kasagaran ini, wala matuman. Tudaan sa pag-ampo ang mga bata. Di man galing maka-memorize og Psalms 23. Psalms 91. Amor magtaas, makaayo. Pero if you read the scriptures, maka-exhort sa imo. Amen ba mo, ana? Kinsa naka-memorize niyo Psalms 23 ba? Tara, Roy, gamay pa na kayo. Kinaon na Psalms 23. Na Philip Mundoy, ang kinaon karon is Psalms 91. How many times we will teach our children the ways of God? Dako ni nga responsibilidad. Di lang tamo ingon nga, anyway, bautismuhan nila father ni, na bautismuhan niya, okay na ni. Maluwas na niya akong anak. But the responsibility of parents is to train until such time nga ang bata makamot na niya ang age of accountability. Na siya panghuna-huna, nga mag-decide siya sa iyong kagalingon nga dawato niya si Jesucristo nga personal o manluluwas og Diyos sa iyong kinabuhi. Amen, bataana. That's your responsibility. Kamo mga batanon, responsibilidad ninyo na. Nga dawato niyo si Kristo nga personal o manluluwas og Diyos sa inyong kinabuhi. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Agod usahay, wala ninyo ma-enjoy ang presensya sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Nga naman, di man mo mga born again. Hello? Inyong panghuna-huna na sa kalibutan. Enjoy the presence of God. Ma-enjoy lang nimo na kung ikaw dawato nimo si Kristo nga personal o manluluwas og Dios. Gidala naman kasi mo ginikanan sa pagbunyag sa gamay kapawa kapay buot. But it is the responsibility of the parents. Kamo mga tatay o nanay, inyo ng responsibilidad. Pagdala sa inyong anak sa pagtulunan. Kung di saan mo hinimba, labaw sa mong tangkiw para inyong anak, di mo nasimba. Wala may panulundan. So it is important to us to bring the children to worship God together with you during Sunday. Matun-ana niya. Ngayon sa kabata, dito sa katedral during that time, kung di makasimba, mag-alingasa, nga naman, di kasimot o incense. That's one way. Katong bataan, mag-alingasa. Di, mahimuyo, maghilaka, tangala, mga ginikanan, hilaka man ni. They are used to worship God. Di gani makasimot o incense. Kaya sa gamay patong bataa, ilang dalhon. Kunya ko di makasimba tungkol sa kakulian nga di kapungan. Sige lang, ingon bata di. Sige may pangita na ni. Sige may gisuyop ani Cebu. But it is the incense of God. Usay, kanang incense na to, kung kaya na, isog. But when it is blessed, kung ipanalanginan na, wala na isog, naroon na sa atong mind, aming bataan na, nasa itong mind, nga ba, higupo na ito, na kung ipanalanginan na sa Ginoo, nga ba, itong higupo na. Hello? Kulang. No? Sa pagtuon, kulang ta sa gitawag na ito, nga pagtulunan. If we reach the age of accountability, nga mag-decide na siya, iyan ang gibati ang presensya sa Diyos sa iyong kinabuhi. That's the time you become born again. Accept Jesus Christ as Lord and personal Savior of your lives. Amen ba taana? At the age of 7, akong gidawat ang Ginoo. Nag-high school, nag-college, nag-alabanit.
Nasa pagtudlo dito sa mga simbahan nga. Imbis maganahan ka mo simba, against sa military bases, against sa Amerikano, teaching hatred against the government. Wala na ko mo simba. Kung kamo na lang diya, anak makaya inyong Diyos. Gubot pas lukot. Until such time, nakasulod kong fellowship, then I renew my mind. Itawat na ko si Kristo nga personal o manuluwas og Diyos sa akong kinabuhi. That's the time I have changes in my life. Amin bata na. Kato nga panahon na ay pagbag-o ang akong kinabuhi. Kung wala tayo experience, born again experience, lisod kayo nga atong pagkinabuhi. We must ask the Lord sa atong tagsatagsa ka kinabuhi. Usay kapuyon man ka. We'll get tired. That's why infants were baptized, marked and sealed as Christ on forever. Reach the age of accountability that they themselves will decide to follow Christ. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Ephesians chapter 2, verse 8, for grace you are saved through faith, and not of yourselves, it is a gift of God. Gasa na, amin bata na. Kanang gasa ato ng dawaton. Kay kumingko, padarasol, imo na akong silpon. Kung hindi niya na dawaton, maiyak ka ni. Pero di man ako ihatag. Example na to. Maimo na. If you receive Christ personally, you can have that. It is a gift. Walay lain imong himuon. Dili ka na mo ito simbahan nga magluhod-luhod ka pa. Magapahapa ka pa. Ayha ka makadawat anang kaluwa. Amin bata na. Di ka muluhod tagikan dito, suportahan pa doon diri sa altar. Pag di pag yung kagtarong, bunalan ka pa. Pakitan tao. Sometimes, atong i-check ang atong kasing-kasing. Why? Because our heart sometimes is deceitful. Kargahan pag yun sa atong emosyon, nga di mao, kay mao itong gibati, that's where our problem, magsugod atong problem. So it is a reminder for us, karong kabuntagon. Kung wala pa kita mag-surrender sa Ginoo, nagtawag kong altar call na tumiagi, yung heartily you receive Christ as your Lord and personal Savior, no need to come again. Pero gibati ninyo nga wala pag yun ninyo madawat si Kristo. Murag sa imong huna-huna, wapakapasayloa sa imong tanan nga mga sala. Now it is time for us to renew our baptismal promise reciting the Nicene Creed. After the Nicene Creed, then it is time for us to get the holy water and bless you with the holy water. Kung tinuuray na ito gidawat si Kristo nga personal o Diyos sa itong ginabuhi, mawala ganyan mga bakukang sa atong huna-huna. Amen ba mga anak? Kamu mga batano, nagdawat na mo kang Kristo? Kamu diha, nagdawat na mo? Kasi dawat-dawat lang mo. Kadawat kalintag ang Kristo, natay conviction. Really, God is good. Amin batana. Maayo ang Ginoo in spite sa sitwasyon sa atong ginabuhi. Maayo ang Ginoo. Bahaan man lagi may bisan, maayo ang Ginoo. Sometimes we are affected by floods, we are affected by situation. Pero ang makapaligo nato mao ang kalinaw sa Dios in spite of situation. Amin batana. Di ta magbagut-but. Waka dito sa linya, yung mga 5,000, sabar raw diya, pakauwaw man lang ka.
Masuko ka pa. Palista dito, gusto nimo. Ayaw basol og lain tao. That is injustice sa mga tao nga naglista. Imo lang ipahid ang imong mga sayop, pikas. And God is not a liar. Amin mataana. Dili baka ko ng Ginoo. Nagtanaw siya. Atong mata dora ka buok, mata si Ginoo milyon. Pila ko katawo igabantayan. He knows our heart. Where our heart right now. Asa ang atong kasing-kasing. So sa mga ginikanan, importante kayo ang pagbautismo. Sa inyong mga bata. Og dili ra magsugod diha. Amin bataana. Husband and wife must be willing to train and discipline their children. Maingon man kalibutan nga ayaw bunali kay makadaot sa akon, makadaot sa mga bata. Unsa may giingon sa Bible? Do not spare the rod. Ang mga psychologists mingon ayaw kay maepektuhan bata. Ako ni adto kung wa may marsyaluha ambot ahami karon. Kung wa may bunali ambot ahami karon. Karon badlongon nimo mga bata ay di patuo. Sa amo way sultihay, simag lang. Wa dayon. Ingko na din ka pag simagan ka. Karon simagi. And we do not hate our children. Pero naging do not spare the rod. Bunalig na. Pero karon kay bunalan nimo kay prisuhon naman ka. So dito sa kwarto dito birehe. Ay pagkita ay lagom kay prisuhon gyud ka. Now, I mean, we violated so much the principles of God. Daghang kaita gi-violate nga prinsipyo sa Ginoo. Mo kara ang atong ginasod gawindang-windang. Kay mismo ang sugo sa Ginoo wala nato tumana. But right in the church, we have to obey what God is saying to us. Dili ta magig-away, dili ta makigbugno. Ay mga pamaagi ang Ginoo sa atong tagsatag sa kinabuhi. And God wants to talk to us. Especially mag-renew ta sa atong bautismo. Nga sa gamay patagi bautismuhan ta. Kinsa pa yung bautismo diri be? Dawat-dawat mo sa lawas ug dugo ni Kristo, may mga bautismo. Wala. Kaya butangan ako nagtubig tanan nga ako iduot dayon nakakita kas Ginoo. Nakita kas Ginoo. Kita kas Ginoo anton mingko nga nakita ako sa Ginoo Bishop. Nabi tayo istorya na. Kabunyag lagi siya. Okay na. Dako kayong tab. Inyagan siya. Kita kas Ginoo. Wala mong pastor. Kas Ginoo. Wag hapon. Yung undang nalag. Kaya wag yung kita kas Ginoo. Tubig ang nakita dito. Kasing isda. Mark of the baptism is purely tinuuray na, dili na ngalan nga gibautismuhan ta. Ang tinuuray nga gibautismuhan. When we reach the age of accountability, we must decide to follow Christ in our lives. Amin bataana. Mako nag ebanghelyo gihangyo tanan sa pagpanindog.